Hey guys, nakabingwit kong bata habang naghintay kami ni Tiri na in-interview siya doon sa Social Service Division para sa green card. So tinulungan ko muna yung babae guys kasi wala maghawak sa baby niya. Hi guys, madung adlaw ako na pud ni Sir Ruby Probinsyana. Welcome back to my channel. Ja padung na pud mi ngaron sa heart center kay napamitiwason nga mga papel para manghumanon guys. Unja guys, kay wa man kadto mini sa judari sa heart center mga alas 8 kape namin abot darin ja. Kanang pila gihapon mi dari sa social service division kay interview lagi si Terry dari sa jang green card. Unja guys, kay naluoy man ko dari sa badge nga taga mas bati ko nun siya inahanda ning bata ang mga interview nja. Kuan pa ni siya guys. 1 week pa gikan gipanganak unja kasi kuno pud kadto ning heartbeat ning baby nja rang kaluoy kadto guys na nja ako salamay ning kebot kay siya naglihik sa siyang mga pila-pila dadto kay siya ramay usa. So wala man po siyang gitabangan guys kay rong mahuman pagijahang mga papil. Habang naghuwat mi dari sa tawgon nagamong number kay 91 man nagamong number guys. So ganahan po ko dari naggasgas sa baby kay araman ka cute. Hila. Ay nahila. Ang baby. Ang baby. Wow. Ay. May baby na ako na. Meron ako baby uwi dyan. Matagal pa yan, B. Ano? Ano pa lang yan? 0 pa lang yan, oh. Super tagal pa yan. Ito? Ganun din yung ano namin nakaraan. Ay, mama, kawawa naman kawawa naman ang baby. Guys, mga taga Masbati yung baby na to guys. Taga Masbati. Hi ko diyan sa mga taga Masbati. Nakahawak ko ng baby maliit. 1 month pa lang to? Wala pa. Ay, wala pang 1 month. Wala pang 1 month to guys. So, baby angel. Hey guys, yung baby namin guys, so nakapila kami. Ano yung mga baby, ano yung mukha niya baby? Hindi, baka hindi makahiwa. Yung pangipila muna kami dito kasi magbabayad kami habang naghihintay ako kay Terry guys. Ano, kinuluhan ko muna to si, ano pangalan mo? Alma. Alma. Alma Baro. Kasi wala siya kasama. Guys, habang naghihintay kami ni Terry na in-interview siya sa ano. In-interview naman siya ulit sa green card. So, tinulungan ko muna yung nanay dahil ano, wala siyang kasama. Ayun yung baby, oh. Na interview sa para sa green card na nami green card guys nanapig mi darin karon sa clinic kay magpa-dental na po siya guys gusto tanawon niyang ngipon dyan naghuwat na sa doktor. Alas 12 na guys alas 12 prayer na Tagaan ako ng clearance sa isahang dental. Salamat kay kadto ni Ma'am Nora. Salamat ni Dr. James masiguro na siya. Diyan hinluan din ni isahang nipon. Diyan naghuwat na lang mi guys sa isang clearance sa maghihuwat. Kay hapit na pud mo alauna. So guys, nahuman na may dadto guys ni hapit mi dari sa kanang wildlife. Kay mananaw ko no mi dari naabag ang mga kaliwat dari mga kuan guys.
So gay amo sang ngariyon nagamong mga kaliwat dari guys ug naa pa ba ja naman yung mga has dari ug kanang mga buaya. So amo sang lingaw-lingawon dari si Terry. Ja guys, amo sang lingaw-lingawon dari si Terry kay umuli pud mi dito guys, di pud mi maka kuan pundura pud mi sa bayan ja. Madyo man dari sa wildlife guys ay makakita mi mga kahoy ja. Lingaw-lingaw pud. Kay grabe na jud ka mingaw ja, grabe na pud kalaay dari kaadjog. Muli mi dajon to sa mga puyan nga ato ra mi sasud lagi maglublob. Madyo man dari guys makakita man mi mga kanang mga kahoy nga murag napud ta sa probinsya ja arang pagka bugnaw daring lugar guys kay daghang kadug mga kahoy. So amo sang tanawon dari ug naa pa ba ang mga buaya dari, mga has ug katong mga kuan guys kanang mga langgam. Kay sa una danhi mami magsuruyan ng mga anak kanang Sabado Domingo. So dari mi magsuruyan just Nicole ug si Cristel sa una magi-picnic mi. Si Terry sila explore mi sa una dari pud mi magi-picnic kanunay. So amo sang balikan dari among mga kuan habang naa pa mi diri sa Manila guys. So amo sa maging gisulit pud namo agamuhang kuan nga makangarimi. Ja arang duha ra man pud mi dari sa Heart Center. Ja mo ito guys, nakakuha na mi og green card. Kuwang na laman namo agizahang mga pulmon na lang og kadtong neuro. Panais ka juguan guys. Bugnaw ka jo dari ag. Kailangan ka jug mga kahoy. Pwede ra ba ta magpatuwa dari kuan? Magtuwa og kanang isda ba? Nabitaw sa una magtuwa mami daning isda, Nicole, Cristel. So guys, mo ni among suruyanan ni Nicole ug ni Cristel sa una sa gagmay pa ni sila magduwa-duwa. Diya dadto mami sa una magpatuwag isda to ah. Ha? Ana mi magtuwag isda sa una. Wala isda. Isda di na buhay. Daris has. Halar nagaghas ginuko tiri. Lagi sinahilamon. Ha? Di ka po bilang hilam te. Huwag hawakan o pindutin ang mga ahas. Hello. Lagi sinahilamon. Muhilam to bilang mali kumadi. Diya, buong na. Lagi sinahilamon. Diya, nagan sila Apa dah? Napa gali buaja? Dari sa una na puti buaja. Naman na ito, buhay na ito. Di lagi pakuhit, tanaw, nakabutang na na Hi! Sa kanang kuwan, kanang has. Has. Kulay yelo na Lamin tag pwede na ipahilam. Pwede na wala na. Ang tanaw ra ba si dyan? Di. Nasa ubang kaya na ito. Inag tag isa pwede ba hilamon? Laman pa akong kadanay. Di mo good. Tapoy ka? Mukha mo good na. Mumasahe Kapoy mo di siya. na nato. So dati guys, wala yung ganito sa wildlife nung nagpuntahan pa kami. Nagtingog mga Hi. Hello. Where you kakak-kakak? Ha? Nakakakak lagi ka? Musta naman ka diha? Hi! Ganihan, nagkakak ka. Bye! Grabe mga kahoy guys, oh, mga green kaju. Yeah guys, sila ay nag-video sa mga animal guys eh. Tiri, nagiganahan man sa video-video. Diyan ay nag-edit-edit dari dia.
Nice kaso dari guys kay na nagpictorial mga bata. Medyo naman guys na lingaw si Tiri dari guys to ah. Diyan na naman nag-video sa mga hala. May kasagad yung mga kukuk siguro ron. Nalingaw siya guys. Diyan pa doon namin uli. Diyan mo to guys na mong gibuhat ron diyan kay dali ramami na human. Alas 12 na human naman mi. Ay kanais di mga kuan puti nga langgam. Ito ah. Stereo to guys, nalingaw si Ja. Tapos namin guys, jawa ko naka-videos na ng mga kuandari kay na i-vlog ko sila si Tiri ug si Alit. So, ano ko nag-video-video na tos mga kuan guys, mga pari-pariho nagamahang content. Napayintay daghan guys, wala mo ma-adto ah. Nandali na sa mga langgam. Hey guys, alipay na naman guys kay among nasakjan among na para nga kuan ka ng taxi driver kay Bisaya kay madlek mong gud ka nang musakay mig taxi guys dyan kaparehas gahapon nga nang giaway tong mga taxi ba nang naog mi kulbaan kong Tiri gahapon kay arang na dyan hadlek kay lagi nang naog lagi mi. So guys padung nami uli maling hapit lagi mi sa wildlife kay sa Zoom kami na humanog kuan sa mga requirements ni Tiri dito sa Heart Center. Ja nagsagtupod nga nag asaning lugar ah. Kanang Quezon Ab. Murag nalain na lagi Quezon Ab lagi. Bitaw guys na. Di ba murag nanibag ko kay dugay bisa ko dani. Katong pa ito atis to. Balik ibang hamjag. Jaman ito guys na enjoy dadto tan-aw pud mo sa vlog ni Tiri guys kay ipang videohan man to ni mga kuan to mga animal sa kumahawid sa baksan. Ja ganahan sang muhawid nta ko sa has ngaran dakuan ja di man to pwedeng hawiran gud. Atros may lasot kana pwede. Nay dito sa Bohol man siguro to tong yung hawiran nga tuan. Ja salamat sa kadumis Ginoo guys kay amo nasakjan ron nga asa man ka dapit sa probinsya nimo Bisaya lang ka. Sumbong City. Sambuanga ja murag kaingan ko kang igso. Katubang igso kasi anak ni Linda ba? Nabi to kay ilang bitag mo sabi ko si Lister uy. Ang mura ko Lister gamay. Hala muras ay sa muras Lister di ah. Mata. Oh jud. Tanaw ko no kay murag Lister ba jud. Oh lagi. Kuan man ngit man dali guys. Mura din Lister kuan sa. Dani. Ang bito ko. Ja guys mato among nahimo ganiha na human lagi na mo tong napamiduha ka requirements. Among buhaton pa nagka September 30. So atang ilang po din yung mga vlogs ni Ali ug ni Terry. Salamat din yung tanan. Salamat din ani sang among driver nga gwapo jam mo. Di mi mahadlok mo sakay kay ganihang buntag nahadlok gud mi kay giagi-agi mi dito garang ladjuan giagi mi. Pwede ra man ta mi magtimog og dito sa kuan ja kay giagi-agi na mi Santo Domingo naman ta giagihan. Dara to siguro tong driver og di mi kay bawo daris Manila kay bisag mga Bisaya may pero dugay pud mi pud sa dari Manila man ang to siguro sa di mi kahibaw mag-asa magagi-agi. Sa usahay lagi guys kulbaan lagi pud mi anak kay taxi driver kay di pud sa pud tanang driver noon pud nga kuan dyan na may mga stricto jud dyan na mag-iaway ba. Magsabog tong rihat. Update ko dali sa Bisaya, kuan. Bisaya. Sabot na Bisaya. Pero lahi Sabay mo mo- sa Litas Mindanao. Sabay mo shout out. Bisaya. Shout out ka sa dyan ang asawa ko no. Nara ba may mga biro sa Sambuanga? Labong kuan ba? Labong sa may mga apelyido kay basig ba ilan ka? Ha? Apelyido nimo? Mga shout out sa mga mandril dia, mandril. Mandril? Mandril. May vlogger nga taga Sambuanga. Namit na mo. Sinakay kami sa taxi niya. Vlogger din. Kuan si kasi nga di siyang Anis vlog. Anis vlog. Anis taxi driver. Anis taxi driver. Shout out day ko ni Anis
taxi driver diha nga taga Sambuanga di apo yung nasakyan taga Sambuanga po di jarang kabutan. Salamat jud bis ginuod jud kay timingan pa jud mig kuan guys kanang bultan laging Kami boss, pwede kami mag-commute. Kung wala kami pasyente, ito bawal kasi maglakad-lakad. Ano to eh, inihingal. Isa man ka edit Kaya sa inyong bawal, kaya Kami kahit lang. malayo, tataksi kami. niya kay asa man di ka pud ron boss. ano pa ko? Rizal. Rodriguez Rizal. Oh, shout out day ko diha sa taga Rodriguez Rizal na aday diha gahang mga igagaw si kuan mga Bernalis. Rot Bernalis. Sila sa Rizal. Lahat ko murong no. So, Alay, puto Rizal to siya Rizal. salamat. Sige. Camping ha. Salamat sa imong ka kuan. Kami tag-matimingan sila no. Bitaw, matimingan ka na mong masakyan ba? Wala dyan Wala ka 50 diha. 50 Kabaka na lang. Kuan naman niya day. Oh, 50 na lang. Kaya nga naman, pila naman di ay. Okay. Salamat kayo boss sa singa niyo boss. Sani. Salamat Sari. Gina, 50 na lang. Na yun, ito kayo naman sa kuan day. Di, okay na. 300 ulit itong gibayaran mo. Sige, gina ito. Sige naman. Ay, bye. Salamat ha. Huwag na to. Sige, okay na. Huwag pagani. Dito ka naman mo. 500 man yung kwarta. Hindi pa namin magyatag sa 200. 60 man. Nasa ginang, okay na. Okay. Wala kuwang palgigay ka. Tagay lang day. Di, okay na. Okay na. Salamat. Dito to, Ricky. Sunny. Ay, Sunny. Salamat, Rani. Ako.